So ang Bible mo ni, actually wa tay enough nga kapasidad nga sabton og iluhon gyud totally ang nature gyud sa Dios. Dili ta Dios nga masabtan nato totally gyud kung kinsa siya. So dependent ta kung unsa lang iyang gi-reveal sa iyang kaugalingon according sa Bible. Muna kung unsay giingon sa Bible kinsa siya, enough nga masabtan nato kinsa siya o kinsa ta sa iyang atubangan. But then dili enough ang Bible. Ang Bible isa ni ka source of information, pero dili tanan nagbasag Bible doon na personal nga experience gyud sa Ginoo. Lahi ang nakaila sa Ginoo ug nakasabot gyud sa Ginoo. Tanan ta nakaila nga si Christ ang atong Savior, hopefully. Pero dili siguro nato tanan nakasabot gyud nganong siya ang atong Savior. Tananta nakaila nga siya mo answer og prayer, nakahibaluta nga ang Dios mo answer og prayer. Pero siguro dili ta tanan nakahibalo or nakasabot gyud nganong mo answer siya og prayer. Tananta kaila kahibalo na God is powerful, gamahanan sa satanan, pero dili siguro nato tanan nakasabot gyud sa iyang pagka-powerful. According sa study, tanang halos parent kaila sa ilang bata, mga parents. Kaila ta unsa ilang hilig, kaila ta unsa ilang attitude, kaila ta unsa ilang mga favorite colors, favorite nga mga toys. Pero sumala pa sa study, dili tanang parent nakasabot gyud sa ilahang bata. Daghang parents nga wala kasabot nganong inani ang attitude sa iyang bata, nganong inani iyang mga hilig, nganong inani iyang batasan, kailata pero wa gyud ta totally kasabot usahay sa atong kabataan. And sumala pa sa study, in order nga mas mailhan ug masabtan sa parent ang iyang bata, mo demand ning isa ka personal nga experience, isa ka intimate nga relationship sa father or parent ngadto sa iyang bata. And the same thing sa atong life. Aron nga mailhan nimo og masabtan gyud ang Dios sa imong kinabuhi, mo demand ning isa ka personal nga experience diha sa Dios ug magsugod ni sa isa ka personal relationship ni Jesus Christ. Ug once naa na ka ni Christ na nakay personal nga relationship dito niya, wala diha natapos ang tanan. Dapat nimo ni i-build up nga relationship nga usa ka intimate, close, gyud nga relationship aron diha niyo mas masabtan gyud ang Dios ang dili niya sa imong kinabuhi. Kay hangtod nga dili nimo mailhan ug masabtan gyud ug ma-experience gyud ang Dios, walay essence ang atong thanksgiving. Yes. Muna nga nagapasalamat ang tausahay kay nay good, nay blessing ni abot tungod kay nakaila lang ta probably sa Ginoo. Pero ang tao nga nakasabot gyud sa Dios bisan sa imong kasakit, magpasalamat ka sa Ginoo. Amen. Kinumdum ko sa time ni Christ, during sa personal ministry ni Christ, one time nagbakta siya sa border sa Samaria ug sa Galilee, na-meet niya ning 10 lepers. Napulo ka mga tao nga nay leprosy. Nakitaan sa 10 lepers si Jesus Christ nagbaktas. So nisagit sila, anak ni David, kaluy imi. Nangay silang tabang. And then nakitaan sila ni Christ, ingon si Christ, okay, barog mo diha, pakita mo dito sa templo, ug maayo mo. So nanindog sila, nibaktas sila padulong sa templo. Wa pa sila kabot sa templo, napansin nila nga nangaayo na sila sa ilahang samad. Wa na sila gibati. And according sa Luke 17, isa nila out of 10, ang isa lang ang nibalik sa iyang agi, miduol ni Christ, ug niluhod ug nagpasalamat. Now pagbalik nining maong tao, tan-aw na tuon say respond ni Christ ha. Luke 17 verse 17 to 18. So Jesus answered and said, were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were there not any found who returned to give glory to God except this foreigner? So nibalik ang isa ka tawo sa Ginoo, salamat kayo kay naayo mi sa amo ang leprosy. Di ba 10 man mo kabuok?
Asa ding 9. Nganong ikaw lang ang nibalik dinhi og nagpasalamat. Church, nangita si Christ sa kasing-kasing sa pagkamapasalamaton. Hinumdumi pila ka kahigayon gitabangan sa Ginoo. Dining tuiga lang. Apila lang to pila ka years. Despite sa atong unfaithfulness, despite sa atong mga shortcomings, despite sa atong mga broken vows, kapila ka gi-rescue sa Ginoo sa di mao nga situation. Pila ka mga prayers nimo ang na-answered. Pila ka chance gitagaan ka sa Ginoo, second chance, third chances. And kapila ka kahigayon mibalik sa Ginoo, mipiko sa imong tuhod ug nagpasalamat. Sakit hunaon-hunaon, naa na ta sa usa ka generation nga ang tao dili na kayo halos thankful sa ilahang kinabuhi nga gihatag sa Ginoo. Daghan sa mga katawhan ang dili na thankful sa ilang job, sa ilang food, sa ilang way of living, sa ilang family. Daghan sa atong mga kabatanunan dili na thankful sa ilang parents. Kung inaani mong situation, bisitahi gud ang atong mga emergency room sa hospital. Bisitahi didto. Obserbahi didto ang mga tao nga nagsuffer sa ilahang mga sakit. Tan-awa ilang situation, dili ba nimo pasalamatan ang Ginoo sa imong good health? Adto dito sa mga homeless nga mga tao. Tan-awa ilang tuluganan matag gabi, karton, plastic, mag-atop lang og karton, inig kagabi kung mag-ulan way tulog kay mamasilong. Obserbahi ilang kinabuhi. Dili ba nimo ma-appreciate imong gamay nga balay, at least malinawon kang natulog inig kagabi. Adto dito sa orphanage. Tan-awa dito ang mga orphans, ang mga tao nga wala nay nag-atiman nga mga relatives. Mga nanay ug tatay, mga bata nga giabandona na, tan-awa didto ginahungitan sila sa mga tao nga dili nila kaliwat. Ug di ba niyo pasalamatan ang Ginoo sa mga kauban nimo karon sa imuhang panimalay, labi na sa nag-atiman nimo. Now, adto dito sa mga close nga mga countries, sa mga nasod nga walay freedom of religion, sa mga nasod nga hundreds, thousands of Christians ang gipang persecute, gipang patay tungod lang sa pagbitbit og Bible o pag-share ni Jesus Christ. Adto didto, obserbahi. Di ba niyo pasalamatan ang atong gamay nga local church nga at least natay freedom makasimba, makaampo, makapadayag sa ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Daghan kay mga butang nga wala lang nimo na-realize pero gi-bless kag maayo sa Ginoo. Daghan siguro nato dili na happy sa atong job, di na ta malipayon sa atong trabaho, pero kahibalo ba ka, pila ka mga jobless nga mga tao sa tibuok kalibutan ang nag-ampo niya ng imong trabaho karon. Di siguro ta happy sa atong pagkaon, matag adlaw, balik-balik lang siguro ang lasa, balik-balik lang ang naong. Pila, millions of hungry people ang nagsuffer sa kagutom nga nangandoy na ng pagkaon karon nga nas imuhang lamisa. Dili ta ka-appreciate ni ana tungod kay lahi ang focus sa ato ang attention. Mas nangita ta sa mga butang nga wala nato kay sa mga butang nga gihatag sa Ginoo. Wala pa nilabot sa mga spiritual blessings imong life. I-consider imong eternal life. Priceless na. Ang forgiveness of sins, ang Savior nga si Christ, ang gift of salvation, ang chance nga gihimo kang anak sa Dios, di na kabayrag sa lapi higalay suon. Muna ingon ni David sa Psalms 116 verse 12, ingon siya, "What shall I render to the Lord for all His benefits toward me?" Ingon ni David, sadang na-realize ni David ang kaayo sa Ginoo siyang kinabuhi. Sa Ginoo unsa may akong mabalik nimo, unsay akong mahatag nimo, unsay akong ma-offer nimo Lord sa tanang kaayo nimo sa akong kinabuhi. Now tan-away mong kagulingon. Deserving ba ang Ginoo? Tagaan nimo gamay kaayo nga commitment.
Sa tanang gihimo niya karon si mong kinabuhi, the fact nga nakakaroon si mong lingkuranan, buhi pa imuhang pulso, isana kay dako kay nga blessing nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. And do you think deserving ang Ginoo tagaan nato gamay kaayo nga pagpangalagan? Dili. Bisan gani ang atong kinabuhi, dili enough